Miguel. Manlakaw mi kay mga damig butong para ugma sa kuan sa himuon na mo nga tapok-tapok sa mga igsoon kay isip among pabaon nga tapok-tapok sa mani siradan sa naman yung balay kay lakaw mi amo ang CEO munta na ako sa circuit o ang asawa mo balhin na pod og laing kongregasyon layo man to sa Negros banda layo pa dito sa call pa dito sa Manila so kids, siguro kids, marag kids. sa Lunes man siguro sila mulakaw kids so naka-news human sa Tigom na may program nga buhaton para nila kids kauban sa mga igsuon, mga batanon, mga kabataan. Dara akong anak. Kids. Badlongon. kids mga tugod mig Manila do Ayog. sa October 31 So, na siya. Sarad sa naman yung balay. Mamutong mi dito yung lahat. October jud day Brother sa siyang. October jud 31 Tabang mi dito og pamutong. October jud dili October Tanaw na to ilahang kalubihan. be ako gunit Tumigtabaw. Hi. Do, kuyo ka do. Muhamig butong. Muhamig butong dito. Amo mga butong. Sa Sasyang. Brother sa Nang siyang Brother Sasyang. Dito sila kuan farm Lang farm. Sa dapit. sa kuan Sa Bungkogon. Dili. Sa Sikalig. may kuan si Kalig. Skalig. Sa Bungkogon. Sa Sa Bungkogon. Si Kalig. Mugbong kugon. Sa Bungkogonon. Muhamig butong kay para ugma sa among Sa mo. sa among despedida sa among CEO. Okay, Dali na sila og Wala Cebu. mo Oh, ato na Cebu. po sila glain nga kongregasyon. Dali na sila. Kongregasyon dili kongregasyon, circuito. Laing Ito. lugar. Laing circuito sa Negros Circuit number 4. So, mani ang mga manguyog, mga butong, na si Ano yung brother. manakaay? Si brother nagbalot-balot na siyang naong. Kaya ang skin touch. Wala na si skin touch. Tara. Big ka. Kami siya, Asa naman ka? ano yung mga amigo nga dili na taga dire. Dire, taga kuno na, taga Talisay. Taga Talisay kongregasyon na. Sa lamay nito. Lamay sa dito. Kani ako amigo. Si nanay. Ano ta nanay kanina? Siya nanay. Nanay Miling, ha? Tumi. Kauban na mo nga mamutsungay. Mamutungay na sila, mamutungay. Mamutsungay sila. Mga sa mamutsungay boys. Mamutungay. Ilang car ipon. Tawag kong driver. Mo to sakyanan nga dili madapan. Yung kami sa park nila Brother Sasyang sa Sa farm.
Lapin. So very beautiful. Rice field. Yes. Right. It's a very Oo.